ko ay si Fredo Dos taga Talamban. Ya, naami concern sa among sakyanan ba ni dangop mi sa brigada para among makuan among problema ba. Ya, muhangyo kami ni Go nga kung pwede ba kay ang among truck nadakpan ni Nobyembre 30 pa 2023 niya dayon pagka Disyembre 4 among gibayaran among violation niya. Sige migbalik kay ingon man sila nga sige ano follow-up nga to sa Capitol, sige migbalik hantod niabot og January 2024 nga sige mi-follow-up niya niingon man sila nga unong puno ka buwan ang kuan sa truck, unong ka buwan nila tanggungon ba imo to pagka kuan ibalik na sad ni kay niingon man siya nga ibalik na nga mangayta mi papel nga katong pagka tinuod ba nga na tanggungon mi gid og unong ka buwan niya. Ingon siya balik lang ikaugma pagbalik na mo pagkaugma ning sulti na sad ang abogado nga usa kuno ka tuig na sad ng violation mao to among gihuwat hantod Nobyembre 2024 ta usa na siya ka tuig nya hantod karon hapit na ang Pebrero wala gihapon mo kuan ni kay ang istorya nila sige mig follow up kada semana sige anong follow up ang istorya nila nga wala pa kuno na pirmahin ni Go. Mao ni nanawagan niya mahangyo ta mi ni Go nga Go ug mahimo intawon pirmahin na tanang among release order para maka gawas na among truck nya maka hinay-hinay na sad mi kuan ba panginabuhi kay kami tanan nga mga negosyante okay ra man gud og matanggong among truck nya madakpan kay bawo man gimi nga naay violation sa ana pero panginabuhi man ni ato amo kuan kita focus kita ba panginabuhi man niya ug madakpan ikahuman og multa mohangyo lang mi nga buhian ang unta dayon Go kay para maka panginabuhi sa nagbalik kay ang amo ra gyud makabayad kami sa ang violation no naman okay naman ta mao ra among gihangyo Go mao ni dangat mi nga sa brigada kay sige follow up mi follow up nga to sa Capitol wala man gyud wala gila ang istorya ang imuhang mga tao sad nga wala pa gyud huwat lang kuno mapirmahan ba yang hantod karon wala pa man gyud basig kanay among pag-ari diri ko mao ni makatabang Gwen mo hangya taon minimo Go kay taon man gyud nga panginabuhi man ni among agom hinaot unta nga pas maluoy ka namo pirmahin na taon to mo ang kuan Go release order ato paning Nobyembre na mo gipaabot niya karon hapit ng Pebrero hapit na mo duha ka tuig among trabaho taon man gyud nakasabi pasaylo alam mi Go mao to Go Gwen pa ug kuan i-appeal in taon ning kang Joselito Dos Go og pirma kay release order na lang gid among ipaabot sa among sakyanan na gitaya na tawag maayo dito sa impounding area